Isa nang sa ilas. Mura mo balik. Mura mo balik gani. Wala silang mabalik. Pinipis. Hinay mo lang mo. Be! Asan kuya? Isa nga kuya. Muli na oy. Niuli kinagkuhag tubig, balik naman ko. Ay! Tay! Di pa tay. Lampinay mo na. Look. Nakapit na. Kabog. Isa yung lakas doon itong si Erwin? Ang gano'n mo ta. Ano ako yung tumay. Sa ibabaw din na yung agi. Kasi dahil yun. Bob. Sino na? Bigwata ka mo, Pin. O sino kanyo? Oh, paano to? Mana yun? Hindi na po kayo sunod naman chicks na ako makuyugan. Ha? Kumana ko DJ. Isang hilo, ambot lang po Wala mata. ko ilagyo. Ako lagyo doon ako. Daghan mo ligdo. Ay, adyo ka itong lagyo. But nimo. Disod kayo. Ang pina-split. Kuya Edwin pa no? Disod kayo kayo. Kana yung silingan no? Kana kalsada ray uwang ba? Or maski ko na gud tulog ka barang. Gana si Tagamawa biya. Isa, Jilo. Jilo. Ah, grabe. Sila, nulangan eh. Yan, pakita din ka sa chat. Ay, kaya ko to. Mawa. Wala ko lagi na yun ha. Kaya ka na Baka si... ganigi pa ila-ila si Angelo nga babae sa Dili kuba. kang andilo basi kang kalong. Ah, si Junjun wala ni. Dito Loyal man siya. Loyal ni Dagan kay si... Gino? Silingan lagi ni si Brad. Ah. Dagan ganigi dagan ganigi pa ila-ila nga babae sa kuba. Iya daw ang girikan. But na. Jel, kumusta naman to tanan Jel? Wala ko. Diskarte. Silingan ako. Asa man gadi mo Hazel? Lupon ako kay. Ato ako Jel, unsa man? Isod na makalay-layo. Barrio Pikas? Ay, man yata ni. Kaya kuya Dave. Oh, ay pag fiber ni. Lupon lagi. Lupon na no, pinapakulit kuya Edwin pa no? Nagbuwat ra man sila sortihan. Tingin ba? Na utro po lang si Edwin nga naabot og Surigao, di ba? Wow, kanya mo to kang kolidwin niya. Asurigaw ginaabot ka niya ni paggawan. Ah, unta. Ingon nagtambak kayo sa Samoa. Itambagan kami niya no. Ayaw gid mo nang layo kay disod. Okay, na-experience yan man yan. Buwat yung ulo. Miguel, ayaw. Tara mo pog drive. Pumato ka, mamasita, tara mag drive. Pag helmet dyan. Ah, patay magani si Elwe. Helmet. Oh. May ganas. Masalod ng utok ba, di sayang. Di mawala memories. Silingan na namo kay isin ng gasolog no. Silingan na nila yan marag padungis tagagawas ng hinog. Silingan. Na, patay. Dili Why? sa mo. Tumba majuda. Silingan na mo. Ako na ko na tanan dra. Ayaw, kaya mo naman ang gibitik. You're turning me. Huwag mo tabang na Angelo, wabagay mo. Igay mo tambong. Whole world upside down. Ayaw lagi. You're turning me. Baya sundo ko kalo makakumo ha. You're turning me right. You're turning the whole world upside down. Sige, kuha nila. Barmisanan niyo. Ang problema lang ni katong isa di ay dito sa tubangan hindi makuha. Dito makuha ba. Iskatipan lang.